Stingan tau crispy betul. Gono. Kuy, kenal lang sa mo. Allah. Tara ka, Choy. What's up mga choy? Mga choy! For today's video, mga choy na mayroong tambungan. Magpalit ang kungkong. Kongkong ka nang. Ganang mas sumbagan ti karon magkungkong ka dyan. Ako natin, baboy yung mga na ba? Magpalit ang puluswa. Kung mana natin kangkang. Di kungkong ba? Oh mga choy! Tiyasa mo kay Anto. Ay, boss. Oy, may buntag na boss. Meron sa kwan, Tambungon Public Market. Nangita may og tail nga puluswa. Wow de. Aduha rin nakita naman puluswa. Ay. Mga choy, mag-iwan rin tas ng vitamins. Hindi Ay mo kibong wag ko tingog ron kay nag-concert mi ni Elias gabi ko. Pingo sa mga maskata din mo no. Nara na itong vitamins mga choy. Mura lagi na. Po, wala po nagamay. Ay, wala po. Sa odara. Oh mga choy! Magsugod na taglap pa sa atong tulan! Ato nang ilunod! Sunod mga choy! Isa ato nang ilunod ang atong para timpla! Pero... Complete locados! Mga choy! Nilabay na si Kuya Kauras ato na danigihon! Tara! Come on, ato nang i-crispy! Crispy pa ato? Kontong! Oh mga choy! Magbuhat na sa atong sagtos! Mantika! Sunod kail guligol! Ang ahos silunod! Tiara ang ahos ilunod. Sunod ang vitamin silunod! Ang vitamins ilunod. Tiara. Atong itornado! Sunod mga toy! Atong butangan ay patis o suka na paus! Kama na atong itornado! Sunod ato din butangan ng brown sugar! Sunod butangin batik sarap pa! Oo na masikirap! Sunod ato na pong itornado! Walay lami kung dilibot niya Ghoster Sus. Sunod mga choy, ilunod ang gata sa baka dungkin. Biara! Biara nagbula-bula! Sunod ang tornado. Okay na naman to! Ato na niyawlan! Oh, karon mga choy, magsugod tag luto, mantika. Day, nagsugod na tao ko na itong kungkung day! Crispy! Nanara naman to? Oh mga toy! Okay na niya! Ato na niyawlan! Kabang! Mga choy, Ending na! Wow! Testing nga na yun! No! Hoy, Stingan tau crispy betul. Gono. Kuy, kenal lang sa mo. Allah. Biyan pa ano ka. Oh, mga choy, oh. Tinggal sili. Tara ka, Choy. Puro mainit par. Nah, apa gitu? Ngapa? Ipon. Apa? Paro. Di barog pa siya, Choy, kay... Nanya pa piglo. Narinig siya. Ay. May utad ya. Nah, na atong posing ngayon. Nah. Bila ko na lala ka na. Tuway sa kanang sili ba? Oo. Ikaw dong. Di ko lingkod siya. Lo gyud nang dagig kuan ba? Yung posing mo, narinig si posing mo. First bite. Testing ya, testing. Na ni talab-talab. Di pag mo kana nga mo dalham gyud mga unod-unod oh. Basta din lang niya.
Ano ba sing? Mamahit no. Mamahit ka no. Tila yung bossing ano sa tong kanil dyan. Tila Loto sa gihangon. mga, loto sa mga choy ko. Kaom sa silyo. Ah. Apa na kayo shout out mo sing? Na kayo shout out. Shout out ni Antoinette Janyar, akong asawa. Grabe, Carlo. Abi naman na Carlo. Ay! Oh, mga Choy! Ready na! Wow! Shout! Oh, big shoutout sa Muang Whitey! Shoutout dito ni Aubrey Baliho. Shoutout! O Graymark Salamanca. Shoutout! O GR Fuentes. Shout! Joel Goso. Shout! Rosita Simangan. Shoutout! O Arlen Gastador. Shoutout! Rap Gideon. Shoutout! S20. Shoutout! O Jinelin Gilid. Shoutout! Junex Satad TV. Shoutout! Glodualdo Hill. Oh, shout! Bernel Jan TV. Shout! Rosemary Maitum. Shout! Dundon Maulslas. Shoutout! Eji Biraw. Shout! Marvin Mir. Shoutout! Alben Lima Digaman. Shoutout! Elmer Saulga. Shoutout! Eliar Minuso. Shoutout! GN Jimboy. Shout! Mary Joy Patelino. Shoutout! Benggel, ano na? Taman-taman. Benggel Tanan-Tanan. Shout! Tikong Vlog. Shout! Tikong! Arturo. Shout! Sawa ka mas shout out diha mga Choy. Shout out! Kamusta nan? Shout out!